ebanghelyo karong Domingohan nagpahinomdom kanato that we are servants and not superiors of God. Ug isip mga sulugoon sa Dios, kita kinahanglan nga adunay pagtuo nga sama kadako sa liso sa mustasa. Kung moingon tag liso, kinahanglan nga ato kining itanom ug ato kining atimanon aron kini siya mutubo ug mahimo siyang kahoy ug mamungag daghan. Unsaon man nato pagpatubo sa tong pagtuo mga igsoon? Nadungog na sa tong ebanghelyo nga mga tinuna ni Kristo mihangyo kaniya nga dungagi ang among pagtuo. Ug miingon si Kristo, only one requirement that you should have a seed like a mustard seed, that do you have a faith like a mustard seed. Muro dyan ay requirement ni Kristo for us to grow in faith. Apan unsaon man nato pagpatubo sa atong pagtuo mga igsoon. Kinahanglan nga atong puy-an ang atong purpose why God created us. Ug unsam day purpose nato mga igsoon nganong gibuhat man ta sa Dios. According to the Catechism of the Catholic Church, kita gibuhat sa Dios in order for us to seek, to know Him, and to love Him, and to serve Him. Kita gibuhat sa Dios for us to seek Him, to know Him, to serve Him, and to love Him. Kini siyang atong purpose, why God created us. Ug siguro makahuna-huna ta mga igsuon, kagrabe naman sa Ginoo, self-serving kayo ang Dios. Self-centered kayo sa gibuhat lang taniya, para lang mangita niya, para lang mahigugma niya, para mo serbisyo niya. Kagrabe ka self-centered niya. But dili baya na ingon ana mga igsuon? Why? Because the more we seek God, the more we know God, the more we love God, and the more we serve God, the more we understand who we are, ug sikin sa ta. The more we discover our identity, being the children of God, the more we discover ourselves as a servants of God. Mga dili siya self-centered. Because if we stop to seek God, if we stop to know God, if we stop to serve God, and if we stop to love God, ang atong kinabuhi, walay direksyon, walay kahulugan, walay kahulugan o mamatay ang atong pagtuo. Kung dili ta mupuyo, kung dili ta mupuyo according sa purpose nganong gibuhat ta sa Dios. Sama ra na pananlitan sa tao, kung ang tao imong papuy-on sa dagat, ang tao dili mabuhi. Sama pod nga ang isda, kung imong papuy-on sa yuta, dili mabuhi. Why? Kay ang tao gibuhat para sa yuta, mabuhi para sa yuta. Ug ang isda gibuhat aron mabuhi diya sa dagat. Kung muhunong sila sa pagpuyo, according silang purpose o pag-design sa Dios diya kanila, mamatay sila. Mamatay ang isda kung ibutang nimo sa yuta. Ug ang tao imo ibutang sa tubig, mamatay pud siya. Because they are no longer living in their own purpose. Wala na sila nagpuyo according sa ilahang purpose. Mausap na kita mga igsoon, dili unta ta muhunong, dili ta muhunong sa pagpangita sa Dios. Dili ta muhunong sa pagkahibalo or to understand God. Dili unta ta muhunong sa pagpangalagad sa Dios. Ug dili ta muhunong sa paghigugma sa Dios. Because it is in God that we discover who we are. It is in God that we find meaning into our life.
And it is in God that we can discover our identity being the children of God. Maigsuon, atong timan-an, ang tanan nga anaa nato, iya sa Dios. And our duty is to do the things, to do the work for God, to do the work for God. That is our duty. Siguro makaingon ta nga ampo ta pagmayo, kung the more ko nga mag-ampo, the more ko nga mosimba sa Ginoo, the more nga malipay ang Dios nako, the more nga ma-powerful ang Ginoo, the more nga dunggon ko niya. Pero mga igsoon atong timan-an, bisan pag unsaon nato pag-ampo diha, bisan pa unsaon nato pag tinarong sa atong kinabuhi diha, dili baya na siya makapapuno sa pagkaginoo sa Dios. O kung magpuyo ta sa kinabuhi nga puno sa sala, dili pud baya makuhaan ang pagkaginoo sa Dios. Ang Dios magpadayon sa siyang pagkaginoo, dili mapun-an, dili pud makuhaan, magpadayon siya sa iyang pagkaginoo. But we are doing all these things, pagpangalagad kaniya, pagampo, debosyon, kaning pagtambong nato sa santos nga misa, it is not for Him, but it is for us. Ato ning gibuhat para sa tong kaugalingon, that we stay connected to God. Because the more we connect to God, dili ta mabulag kaniya, dili jud ta mahisalaag. Upon the moment if we choose to commit sin, diha ta dapita mahisalaag sa Dios. Muna nga dili natutugutan ang atong kaugalingon nga mahibulag kita sa Dios. As much as possible, we try our best to stay connected with God. Kay ang Dios nga to ang gituhuan, ang Dios nga tong gihigugma, siya mo'y mupahimutang sa tanan dinhi kanato. Muna nga kining tanan natong paningkamot, would become possible not in our own ability, but all things will become possible because of God's goodness and mercy. Dili ta maghunahuna nga nagmalampuson ta sa atong mga tinguha, sa atong gibuhat, kay maayo ta. Apan atong tangtiman-an nga ang kining tanan nagmalampuson tungod kay naay Ginoo nga miuban kanato. Tungod kay naay Ginoo nga migiya kanato. Tungod kay naay Ginoo nga naghatag og kusog kanato, ug dili na siya nahimong malampuson tungod kay maayo ta. Wala na siya nakadepende sa atong talento. Wala na siya nakadepende kung unsa ta ka maayo, but it depends on God's goodness and mercy to us. Muna nga as a servant of God, we need to become humble. We need to become humble, humility, because it is in humility that we can see kung sikinsa ta, o diha po ta makaibaw kung asa ta mo lugar. Pero atong timan-an nga bisan tod og mga sulugoon ta sa Dios, pero ang atong Ginoo is more than a master because He is our Father. Our Father. Amahan nga sa manahon nga kita nabugatan sa atong mga problema sa kinabuhi, anaa siya to lighten everything for us. Pagpagaan sa atong gipangpasan. Amahan nga sa panahon nga nakita nagkalisod-lisod, God will interfere. God will interfere and intervene diya sa atong kinabuhi. Aron ang tanang lisod mahimong sayon ug ang tanang gaan mahimong ang tanang bugat mahimong gaan. Una nga ang Dios kanunay nga bisan to ang matag usa kanato, adunay nagkadaiyang tahas nga gihatag dinhi kanato. But we should not worry. Dita ngayon mabalaka mga igsoon. Bisan to do gitagaan tag
nagkadaiyang tahas, but God never failed to give us necessary skills and grace for us to fulfill our mission and duty nga gihatag dinhi kanato. Muna nga bisag asa ta ibutang mga igsuon, we will become effective. Bisag unsa pakalisod sa ato ang mga buluhaton sa tahas nga gihatag sa Dios dinhi kanato, we will become effective. Why? Because God is always giving us skills and graces for us to fulfill our mission in life. Kinsa man gud diri nga mga maayong amahan, maayong amahan na daan, gipanganak nga maayong amahan na daan. Kinsa ba gud diri nga maayong inahan? Kinsa ba gud diri nga kinsa ba gud diri nag-eskwela nga sayon ra kay pagpa-eskwela, ang pag-eskwela mga subject nga tuang gi-take up? Karon baya wala nay sayon, tanan lisod. Lisod ang tanan karon. Pero nganong nakasugakod mangyapon ta? Nganong nakasustinar manggihapon ta? Because God is always giving us skills and graces for us to fulfill our mission in life. So yung ana ang ato ang relasyon mga Ginoo, mga igsoon, gihatag ang Dios sa tanan diri kanato out of His great love. God wants us to fulfill our mission. God wants us to fulfill our mission. God shares His mission to all of us. Muna mga igsoon, matag-usa ka nato karon. Aduna may giatubang nga mga kalisdanan sa kinabuhi. Makaingon ta, struggle is for real. Naay mga kanisan naan na siya. Nanitanan atong mga kalisod, iatubang ni nato tanan. Pero dili ta mo atras. Dili nato ni atrasan kining tanang kalisod sa atong kinabuhi. Nun ato kining atubangon. Matag-usa nato, adunay gipas-an nga bugat nga krus. Pero dili nato likayan ang mga krus nga gihatag sa Dios ini kanato. Kay bisag unsa pa kabugat ni ana. Bisag unsa pa ka kalisod sa mga pagsulay nga atong giatubang, makaya ni nato because we have God. Nag-uban ka nato. Adunay Ginoo nga naghatag og assurance ka nato nga bisan tuod og bugat ang cross nga atong gipas-an, anaa siya willing nga motabang ka nato. Bisan og lisod ang pagsulay nga atong giatubang karon, gitagaan tag assurance nga wa ta nag-inusara, anaa siya uban ka nato, giubanan ta sa pag-atubang sa mga kalisdanan sa kinabuhi. Muna nga dili ta angayan mo surrender sa kinabuhi mga igsoon. Di ta angayan nga mo surrender sa kinabuhi. Dili lang kamo mo'y nagkatubang og bugat kay mga palasanon. Dili lang kamo mo'y nagkatubang og mga lisod nga pagsulay sa kinabuhi. Apil pug ko. Aduna pug ko ikaw galingon nga struggle. Aduna pug ko mga problema nga giatubang sa kinabuhi. But I always believe nga makaya ra jud niyang tanan kay naa ang Dios. Kung dako tag problema, our God is bigger than our problem. Kung nga di ta ngayon mabalaka kay mas dako ang atong Ginoo kumpara sa atong dagko nga mga problema. Kung kini siyang problema, it is not a reason. It is not a reason nga mo surrender ta sa pagpangalagad sa Dios. Hinoon, it would be a motivation, an inspiration to continue to serve God and to love God. Dili yung tatamuhunong sa pagpangalagad, sa pagpangita, sa paghigugma sa Dios. Maunta ni siya mahimong rason for us to seek Him more, to love Him more, to serve Him more, and to know Him more. Muna mga igsoon nga sa pagpadayon nato ning santos nga misa, padayon kita sa pag-ampo. Nga unta taliwala sa kalisdanan sa atong kinabuhi, unta atong masinati ang buhing presensya sa Dios diha sa atong kinabuhi.
presensya nga naghatag og assurance nga everything will be okay as long as you are stay connected with me. Muna to ampo nga bisan sa kalisdanan, di ta ngayon mabalaka because we are always connected to God. Palihog manindog.